lang hilin eh. Hi, good morning. Anong buntag? Maadla sa tubog kalibutan. Alda Huibis. Daghang salamat Lord. Daghang salamat sa grasya sa kinabuhi. Matagad daw. Grasya. Karon di ay Huibis. Sa 8 malaron. Check up ni Upaw. Kaas sila sa do. O Usmon. Sa check up. Ako yung culinary o wasing kay mo managinig labhan natin sinima na kada Huwebes sugod na kong paikot paikot sa wasing duhan na kuan lunod sa di pa ko magsugod og waswas. Good morning guys tanan. Labi na ni Mars and Family. Good morning ma'am. O good morning ayok. Dengan salamat mga mensahe niyo na makahupay sa dughan. Labi na nila ni Cherry Ulrich, Ma'am Cherry Ulrich, o ni Almalim. Sila ni Hilin Dosaban. Morning ma'am, kamusta? Salamat sa pagsilip. Ni Pili sa Kaghap, Jet Mendoza. Good morning mong tanan. Nakuantanga. Hindi mo magsawa sa pagsilip sa ang padag. Kung pasilip di po sa padag di diary sa bunso. Salamat kaadyo. Sa itong nila Wilma Makabalo. Morning ma'am. Morning sa tanan-tanan na mga silent viewers. Iba na mo sa mga morning sa tanan. Bahalag mo inyong mga agatong inyong nga bagagnaong sigatubang sa kamera. Bahalag nagpabaga naman dyan. Ang naong kay update kanunay sa among lakaw sa among adaw-adaw nga kalingkan. Ang salamat ng tanan, salamat sa pag-li sa Zukuro nagpaikot alas 5 pagkapin wala pukos gawas kay ako may nabilin magat ako good chat nila sa ilang lakaw kaya naari dubli-rag lakaw si Upaw kaya kapag ay mukhang sa PhilHealth balikan ng tukarong ay ako'y bagpanron pasok lang gana sa kinabuhing magtipid sa tubig. Isa pa ikutan. Mag-ikot, iwas-wasa sa nangganang dako. Ito man, downy na dito.
Mabili ng tubig nga sinawad og drum kay kanang magpagas siya nga itipid nga igo ra magtuto. Kaya mahalag tubig, dahil tubig. Nalibag ko laba. So, kumawan ko kay og sa ato lagi mag sa buhulo may ganhagan sa tubig. Nananag naman ko dari. Sa ilang style. Dawat lagi po maka-save. Ano yung style na rin, diba, isang ikot sa wasin, sabon, waswas, isang waswas, brownie mo rin. Isang andaw ra, daw ni Ritso. Isang andaw na, nakita laro isang andaw. Doon na, nagsugod na. Sugod ng kuan. Jaw. Yung tagalingon kayo wakabi na patutong sa jo. Sa katong mga Ma'am Bisilinyaw di ay salamat sa pagtanda-tanda ni Payag di Upaw. Ang salamat ko sa iyo. Magkadamay mention makalipat ko. Limudo ko memorize. Bisilinyaw. Mamusta? Salamat ka ako. Ang pingganaw na yung kaso magkadapit. Bisilinyaw. Salamat sa pagtanda. Payag di Upaw. Ni Ma'am Edina Kanyete. Good morning, Ma'am. Kamusta na? Edina Kanyete. Nasa naging YouTube. Naulian na ba? Kaya nagkabasan ko pinupost ninyo. Nagkagawa na kayo na daot ang yung YouTube. Kamusta, Ma'am Edina Kanyete? Good morning. Good morning nila ni Ma'am Terry Ulrich. O ni Almalim sa Valencia. Taga Valencia na sila. Nga to as US. Good morning mo. Pagalain nga sir. Mayong buntag sa tanan. Ako'y sab. Ako'y sab paglaban. Karoon. Sab di Indoy. Eloy baga pa dahil sa may labandero. Kada semana. Kung di nung padaga kaso kay wasing raman. Ako si sab karon.
inuwan ko. Salamat. Maladjog ko pang waswas. Doon sa akong kape. Kaya city na. Pistahin doon. Salamat kay Bernie. Salamat kanunay sa pagtumi sa hanggang pagkat. Kita-kita naman tasunod ka pang lakang. Isa ko mga ihay. Kita-kita naman tasunod. Camping tanan. Baho.